Kamu ba, pataka ra mo kuha ba? Bisag diin nyo ha. Di mo manangit sa mo ah. Grabe naman po mo sir. Bisa ko sa kagipit ninyo diha. Wa mo'y labot, may labot kung sa kagipit ninyo. Dapat mananghid mo. Da, kani diri apang daghan kaayog mga pakuno. Sus makapalit na taanig bugas. Wala. Pay sa gyapon ni kauna pang kaon. Dito ka sa unahan. O diri dagan kita ko Kana diri. kana fights ni. Diri kay dagan kita masundan diri amang makabaligya pa tani, makakwarta pa tani. Wala ra butay bugas sa balay pangdo. Wala pud. Kamot kita pagayon. Ani na. Kisa man ning kuan di ay luti di ay. Na gumitag iya pero grabe pug ilahan ni idaw ni ilahang. Mo gari no nya wala na man mga kuan wa man lagi panguha ni. Lah, saba lagi ron. Isa man nang nanguwag pa ko. Amuam nang luti oh. Anong gikuhaan man nila? Tugaan ta kang papa be. May mga daot ng ubang saging nako diri dapita da. Sa ulo sa mga tao diri ko mga wa may klaro nang ipagkuan diri. Oh, Naya ko nabantayan dito ba? Duha ka buok tao, bae ug laki. nya. Nanguha man sa tong mga pako. Sino wa? Nanguha gano'n, nangilabot sila sa mga pako. Wa man lang sa tuan, kalit-kalit tas na panguha dito. Oh, tingalagay ko no, bana-bana pa sila dito. Hindi pwede di man na panguha diha kaya ato man gapon nang gipanguha ng mga pako diha. Ano niya, nanagay dito oh. Sa mga bata ang mga tao. Amo na ni dagan kayo. Tara kay bangulay pa. Sunod na kita ron. Gani no. Ay, salamat in taon. Oy, asaman mo? Kasi pa nagsulti ninyo magbutbot o panguha diri sa ako mga tanom diri nga mga pako. Tsaka sir kay wala na mo may bugas sir nga. Nakita mi di bagnot kayo murag ipasagdan na. Butang na, butang. Gipasagdan na kina ako na diha no, gipabutangan na ako na diha kay aron motubo ang pako diha. Ano isa may nagsuko ninyo magbakuha mo diha? Sabi naman ko sir. Ay pako raman na sir, wala Pako raman ni sir. Pako lagi pako pero amo na kabalo ba mo pako mabaligya pa ng pako? Wala. Kabulo man sir nga dili mo manudog mga ingunan ni sir. Dili may manudag pako pero pwede na siya mahalin dito ato nas palengke. Oh no. Ug ako na ipasuko sa mga tao na pakuha makakwarta gyapon may amo man ipabaligya dito. Oh. Wala naman ni gati man sir, klaro kayo oh. Kamu ba, buot-buot magpanguha ba? Wa may panangid. Dapat manangid gid mo. Sunsa jud kay sir kay gipit jud kayo, wala jud kayo kapalit og bugas ba. Gipit. Bisan pa ko sa kagipit. Dapat mananghid mo kung sa kay kani amo man ang gipangkuan po diri. Bisan ko sa kagipit ninyo diha. Wa mo'y labot, may labot kung sa kagipit ninyo. Dapat mananghid mo. Di na gud sir. Dili ibutan na pa ko kuha na. Kuha na. Bina be. Di magkukuha na yung mga Sayang ka ni, makaon pa ni sa mong hayop. Grabe pud oy. Uga na. Bantay makitaan mo na mo diha utro ha. Bantay mo. Grabe naman Ano po mo sa hayop pang. Mugari no nya kita wa tay bugas, wa tay kaon may man sila kay daghan man kay na sila bugas, daghan kay kwarta kapalit og kuan, kita wa na tay makaon diri ah. Huli Nya ka pati luoy. ultimo usa na ni sagbutan na tong Tara na lang kampo na to. pang. Tara na lang kay basi ilatang kuan diri ah. Kaita. Di na to kay patay bugas nga kuanan ni. Sa man ato ni pang wala man tay pampalit og bugas ani. Kahoy, may pangmangahoy na lang tamang kay Sige. kahoy na to baligya, Ala grabe na. sakto. Nabali nga kuan pang usa nga. Ano? Pahit sa masawag Kahuyon na lang nato na. Pabugha naman eh. Sige ka, kuha ka. Sige. Sakto pud kay ni kinay nabali dring sa nga. Sakto jud kay ni kahoy aron. Sige. Matay dia mga kasi bakwanan ka man. Hindi ako sa daplin. Oh. Sige. Oh, kana. Oh, Dira ha. anong gikuha ng punan ni mo dra ah? Kamu ba, pataka ra mo kuha ba? Bisag diin nyo ha. Di mo manangit sa mo ah. Grabe naman po mo sir, pati Grabe. sagbot Pa! kahoy mga tumba. Pa! Pa! Kaon ng kuhanan na eh. Namalik na po sila oh. Gilabtan na po na tong kahoy. Grabe pud mo. Pastilan yung matawhanan na. Sir, kahoy raman na sir, wala dyan may lahat mo baligya sir. Dili man mo pwede makahilabot ani kaya mo aman eh. Isa may nagsugo ninyo. Ganina to pako. Nakaroon. Nanguha na po mo kahoy diri. Pasensya nyo kayo sir, kay gipit nyo kayo sir. Di Wala, jud mo kasabot ba? wala naman na sir, natumba naman sir. Tumba raman. Tumba niya. Tumba naman Sir, ninyo. Pwede man ni makahoy yapon. Dili bitaw kahoy inyong gamit, gasol bitaw sir. Pastilan. Wala naman mo nagagamit og kahoy sir. Kasi Bisan pag wala mi nagagamit og kahoy, was nga. Ako aning yuta diri. Dili mo magkuan, dili mo magbutbuot diri. Grabe naman po sir, eh. Porkit pobre, ramay ingunan. Wala man ko'y maingon nga porkit pobre nga nga ana. Wa man ko mag-ingon nga ana. Ang ako alam dili mo magpatakak paghilabot. Kaya ako aning yuta diri. Nagpagmanglakaw na lang mo. Tino ka, ganina ako ninyo karon daan na po mo lahi na po ninyo panghaon. Sige ra, kay paita, gini pobre tayo. Daw ugor naman tos mga dato, aning kuan, mga kwartahan. Lang.
Kaya na mang kay yan na magi sa panahon mo karon mang medyo may nga ng mga tao nga dili ka ba lumutanaw sa isip ka tao nila ba nga bisag unsa ka pobre sila mga silingan, parinti, once gani makwartahan na sila mausab nila matasan na na. Selfish. O nagi may nga ng tao di man to na malikayan karon kay bisag ibutan nila ilang sitwasyon ba sa pobre pa sila nakaagi man sila gyapon nga na pero masurtihan lang gid siguro sila nga wa sila gingana sa ilang parinti ana ba. Gani no. Mo nang sa pagkakaroon nga bisan pa mag-usa ta ka pobre paningkamot lang gyapon nga dili ta mo wadag pag-asa gyapon nga makalingkawas sa tapuhon kay punpuhon dai og kaluy-an di kababoy ra gyapon ta. Mao jud. Tara na.